Hello everyone, daghan kayo nang utana kanako kung unsa bagayud ang sulbad ni anang nervyos o kabuhi or sagol pagyud sa mutaas ang ilang dugo, no? High blood pressure mo andar usab agi ni anang kabuhi dayon nervyos dayon musaka ang ilang dugo. So simple lamang unta kaayo ang sulbad ni ana apan lisod kay na nga buhaton. Sayon lang nato na sultihon pero ang pagbuhat mao gyud lisod. Gay nga no, tungod kay nagkinahanglan kana siya sa ato gayud nga pagtabang sa atong kaugalingon, cooperation, no? Self-cooperation. Simple lang kayo, self-discipline, no? So, pagpugong sa kaugalingon, no? Unsaon man nato nga maka-exercise gid kita ni anang self-discipline? Well, ang una, daghan mang dili mo angay ni nga tambag apan pag-ampo. Pag-ampo, kanang self-discipline usa kana siya sa bunga sa espiritu, no? Ikasiyam ka na siya self-discipline. So ngano nga self-discipline man, kalagmitan gayud sa tawo walay disiplina bahitungod na ni anang pagpugong sa kaon, no? Kana yung kaon, gluttony. Walay maayong laki nga mupugong ni ana or talagsa ra gyud kaayo, no? Doon ako nibaw-an nga tawo or usa ka maanyag nga bata nga grabe kaayo ang iyang self-discipline kung kaon na ang hisgutan, no? So mao kana nganong may tabo nga kita gikabuhi tungod kay una ni ana ang usapod sa hinungdan mao kanang nagutman kita. Pag gutom na ana wala nay sulod ang tiyan mupaspas og kaon. Labi na kun ang gikaon kadtog yung mga kontra sa kabuhi. Kana bang mga fatty, kanang mga tambok, mga kargadog salad dressing, kay muna mga lami, no? Kanang mga junk food, kanang mga gikan sa fast food, nga mga asgad, nga taas kay na sila og mga sodium nitrite, no? Mo man ginay lami dayon ikaon. So, lami kay na sa dila apan sa atong kuto-kuto, sa atong tiyan, dili gid ganahan ang tiyan ni ana. So, tungod kay daghan og gikaon kay tulon kitulon dili na gani matag-agi gayon ang laway nga mo perform sa iya ang trabaho nga mao ang pagpahumok sa pagkaon. So tulon kitulon ang resulta nanadayon ang hangin misulod na dayon miandar ang kabuhi ang acid tungod kay mubuga kadtong daghan tungod kay daghan usab kita og gikaon. Unya dugangan pa nga kontra mao na dugangan pa sa soft drinks, dugangan pa sa mga fruit juices nga ginama na, no, sa sugar dili na natural ang kabuhi musaka gayod, no? So pagsaka sa kabuhi mag heartburn, magkuba-kuba, dili na dayon kita makahibalog unsa tong gibati, mura na dayon tag natralala, no? Matud pa musaka ang nervyos. Mo contribute ang nervyos. Nervyos kana bang kuba-kuba, kana bang mukuba-kuba yung dugan din mura na kag magpanik na deg na unsa naman ko inana apit naman tingali ko mamatay una unsa ko kasabot sa akong gibati, no? Then ang uban ni anak murag malipong, ang uban murag kasukaon o ang uban gani anak magsukad yun mag throw up, no? Tungod kay galain na gid kaayo ang ginhawa. So mao kana ang mga hinungdan sa nganong gikabuhi dayon mo uban ang nervyos, musaka pa ang pressure sa dugo, no? Mutaas ang dugo, which is true, tungod kay mo gina akong ma-experience dayon. Gutomon ko, labi na ko inom dig kape, wala sulod ang tiyan, musaka ang pressure, no? Ang nervyos mo andar na dayon. So, mao kana ang mga resulta sa kanibdang kulang nato sa disiplina, no? Ang maayo mangudunta ni ana nga sulbad gyud ni anang kabuhi, dili magpagutom. Dili magpagutom apan hinay-hinay lang ang kaon. Ginagmay pero kanunay, mao gina siya dapat unta, no? Mo gina siya dapat unta mo mangani pug kanay mga tambag sa mga medical practitioner, mga doktor sa mga gastroenterologist muna ilang tambag ginagmay nga kaon apan kanunay, and then mga bland food dili magpatuyang anang mga junk food, mga oily, mga unsa pa na diha, no? Mga uban pa nga mga lagmi kaayo kanon pero dili gina siya healthy, no? So mao kana ilang tambag. Kaso lang, kita nga tawo, dili bitaw ta patuo, kulang ta sa disiplina sa kaugalingon, kulang ta sa kanang naang pagpugong sa kaugalingon. Mo gina siya importante kanang pagpugong sa kaugalingon, no? So
Maulaman ka na siya ang key word, self-discipline. Pagpugong sa kaugalingon, aron dili kita musangpot ni anang kabuhi, dili kita musangpot sa nervyos, dili kita musangpot ni anang acid reflux or kulbaan na dayon ta, dili kita musangpot ni anang musakang atong pressure, no? So, mao lamang kana ang self-discipline lang gayod, mo atong i-practice, no? So, unsaon na to nga makuha ka ng self-discipline? Prayer. Prayer gyud na. Sa dili pa magampo, mag-pray gyud ta nga makapugong ta sa atong kaugalingon. Nga Lord, tabangi ko nga maka-glorify niyo mo bisan sa akong gikaon. And then dili magsagol-sagol sa kaon. Kung may mo usa lang or duha ka putahe, no? Igo na din ginagmay ra. Kung tinula, kung lawoy ra. Pwede sagulon ang lawoy ug tinula tungod kay bland food man kana sila, di man na sila makadaot sa tiyan. Pero kung mga lechon, mukaog salad, mukaog shrimp, mukaog kasag, dili kita matingala nga kita gayon kabuhion dayon magnervyos na dayon musaka ang pressure, no? So mao lamang kanang akong sharing niining mga gutlua sa atong LV Amor Cares. Self-discipline, morgi ka na siya'y makasulbad sa nervyos o kabuhi. So hangtod sa sunod, please remember, if the going gets rough and tough, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, have a good and godly day, everyone. Thank you kayo sa nag-subscribe. Sa wala pa mag-subscribe, pwede pa mo subscribe. The door is open. Please subscribe, like, and follow. No? Mao ka na. Salamat kayo. Bye-bye kanatong tanan.